Kung gusto mo musakay kung kuan bachelor, ayaw ng batch kay kuan man na sa high school graduation man na sa elementary school. Kuan kaning biyahe kag Butuan Davao na diri. Sa terminal mga idol, masakay ng taglaing kuan multicab para taganaan para makasulod dito sa munisipyo sa taganaan. Kaya mo sakay kag ba sa highway raman ka para ka bugat mo lang ka diri taganaan. Ano kayo bitaw Dapat ito sa highway ka para umura litas. sulod na ang gusto namo sulod dito sa sentro. Bulat mo diri sa pila. Oo, pila nagulat na dyan sa pila. Okay, thank you. Abot namin mga idol. So, okay. Kaya, paguyod na ka. Amin ang isa, amin ang isa. Diri lagi. Diri lagi. Sama to. Kuya gianan dia. Okay mga idol. Murag abroad ba? Abroad tag tuwan. Abroad tag taganaan. Murag tagi kag sa abroad. Dul ra day uli ah. Mo ni terminal mga idol. Mo ni terminal diri sa Surigao City. Ano? Mo ni plastada diri no. Ha? Among dala mga idol. Wapo din mga idol kay presko kayo. Presko ba kay buntag pa man. Init ang panahon mga idol. Idol. Kanang kuano gikan sa Malimuno. Gikan sa Malimuno mga idol. Sa jeep, diri may paabot mga idol. So diri may magpaabot mga idol. Sabi-sabi ko na. Dati ba kung sa linggo? Taganaan sila. Hindi ka Davao mo. Gikan Davao, gikan sa Davao. Sa ilang tanin nila sa pakuan? Sa kaisipin mo. Isang ko junior ko. Kaman. Anong bago junior? Gikan taga dito siguro na sa angkol. Siguro. Kasi angkol na atong videoan si angkol. Angkol Junior! Angkol! Kadungog si angkol. So diri may magpaabot mga idol. Muni terminal sa mga multicab mga idol diri. Pataganaan mga idol. So wala pa may kuano, may mga pasahero para taganaan. So magpaabot gyud ang mga idol kay di man nimo larga kung dili mo puno. Punon gyud ang multicab para makalarga na. Kasi man ang biyahe kung walay kuan, dili puno ang pasahero. So ilay gyud po yung tuwanan. Sudah? Lang, taon na to. Asa man na? Taganaan? Sudah? Sudah di ay. Sabi na taganaan to ba? Wa pa taganaan? Ano taganaan? Hindi ba lang ilang taon? Iya pa? Patay pasahero taganaan. Pasudat to? Pero Sa per? So alkansi mga idol kay pasudad ba ito? Balik ba ta sa agi kung sa kay to no? Kami taganaan ini. Salamat kayo. Ilad ko da. Ilad ang uwan, upaw. Ay, nailad si Kuan BRP. Lang. Taganaan sulod. Placer na. Dili pwede. Pwede kaya po niya ipasulod ang Kuan. Multicab sa taganaan. Kuha na. Biyahe man quad, biyahe man sa syudad man.
So magpaabot ang mga idol. Atong suruyon ang mga tuwan mga idol ini mga van bitaw nga magbiyahe dito sa ubang lugar. Atong mga bus. So kani mga idol, mo ni parkinganan sa mga tuwan. Mo ni terminal sa mga van. Mo ni ilang area diri no. Kato mo to yung mga bus biyahe Butuan, Davao, Cagayan de Oro, any point of Mindanao. Padulong na dito. So katong bus ng mga gagmay mga idol kato biyahe na sa municipality sa Malimuno, Surigao del Norte. So kaning mga van mga idol, bisan asa po ni siya diri sa sa probinsya sa Surigao del Norte. Padulong na dito sa laing probinsya ni mga idol. Ang ilang mga biyahe. Ay van nga bagong abot mga idol oh. Oo, kasi kayo mo side street oh. Update kayo mo drive ah. Ikan pa na sa Butuan na mga idol. Amo ni mga idol oh. Terminal diri mga idol. Terminal sa Surigao City mga idol. Ang atong view diya mga idol, mga kabasakan, kabukiran. Ug ang atong church, simbahan sa Romano Katoliko. Ano siya mga idol no? So dito magpatunga sa dalan mga idol kay basig masugamak ta no? Masugamak ta sa kuan ba? Kanang takabalo sa panahon, maglikay ta. Nata diri sa may Bachelor. Kung gusto mo musakay kog kuan Bachelor, ayaw ng bats kay kuan man na sa high school graduation man na sa elementary school. Kuan kaning biyahe kag Butuan Davao na diri kani. Mga Bachelor ni diri mga idol. So naay basakan na to mga idol oh. O katong bukid dito mga idol. Way mga tanom kay balo ka ng yuta ana palanas. Dili maka-survive og tubo ang mga tanom. Kay kuan man batuhon ang ilayom ba? Ang ilalom bato, palanas ba kanang parat kuan asgad ang iyang lasa sa yuta. Matay ang tanom. Di maka-survive. Muni mga Bachelor mga idol oh. Oh, Bachelor Kinglong ang brand. Kingkong ba? Ora mga idol oh. Grabe kalapad lang terminal diri mga idol. So kinsa to mga vlogger yan oh. Kung nakaanhi diri, i-share ninyo ning video para makakita ang tanan nga unsay porma sa terminal nato diri sa Surigao City. Ano yung mga pasahero, yung abot gikan sa kuano Butuan, kung sakay sa van bitaw mga idol. Oh. Pasahero mga idol. Tumingaw pa kayo terminal mga idol, mingaw pa kayo. Magsuri-suri ta diri kay laay kay dito sa kuano, kanang among gilingkuran. So makita mo nimo ang kuan diha mga idol kaning Mr. Donut. So bigaanan ni diri. Atong mga karinderya diri sa terminal, lami kay nang ilang mga luto diha nga mga sudan. Okay mga idol. Nata magsuri-suri kapoy kay liyaw-yaw Kalas kay glaway ya. So kwanta dito sa likod mga idol. Kato bitong giagian nato kanina mga idol. Ang gikan sa Taganaan, sa syudad, diri mo agi mga idol. Munaog ka din, mutabo ka dito para dito ka makasakay. So diri ang ilang agyanan mga idol. Mo ni siya mga idol. Kung gikan kag Davao Butuan, diri ka i-drop. Katong mga gagmay na mga commuter. Pero katong bus dito sa Pikas, katong van dito sa Pikas. Pero katong mga multicab, mga tricycle, mga service sa mga passenger, diri mo agi mga idol. So na mo ni ang plastada diri sa likod mga idol. Mo ni likod sa terminal mga idol. Gana po kay view diha mga idol. Napoy basketball court dito mga idol, imo-imuan sa mga driver, imo-imuan ang mga idol, mga tao diri nga nagtrabaho no para na po sila kalingawan no. So nara mga idol mo ni nga building mga idol. Mo ni kuan sa terminal ng Surigao City mga idol. Ang atong mga gagmay na mga bus, minibus, biyahe ng Malimuno, Taganaan, Aglibriya, tanang munisipyo diri sa Surigao del Norte mga idol. Mao na yung nagbiyahe mga idol. Aircon na siya mga idol. Kusukay mo dagan. Mga expert ang mga driver na mga idol. So mubalik na ta dito sa Tubangan. Sa Tubangan sa terminal. Kay kapoy na kay bangkag istorya mga idol. Kay napuno na. Adi ay nahubsa naglaway ang atong baba kay sige yawit.
kung gusto po ka mag-wifi din mga idol na yung wifi oh. So, na po sila yung wifi din eh. So atong baby, little child. Muna yung little child na to. Sayo kayo siya. Yung mama nagluto. Sinira siguro siya sa maong kananan. Kananan mo dito mga idol. Pag ilang mga chips, mga pagkaon nila dito, mga lagmi kayo. Ug ang mga sanina nga mga baligya na diha tanan. Pakita nimo diha mga idol. Kung gusto ka mo inom og tubig mga idol, napoy tubig nila mga idol. Oh. Piso-piso ra hulog ni mga idol. Hulog ra ka dire, kuha ka sa lupon, inom ka wa, di mawala ang imong kauhaw sa imong bakba. Maluwas na dayon ka na mga idol. So nay bagong abot gikan sa syudad. Mo biyahe dito siguro sa Alegria. Tutuan. Dili na sila manakay. So, diyan lang ta. Waiting ta sa mga multigam nga mo biyahe ka kanaan mga idol.